Manay Kinita! Masabay ko kay... Upload sa daw siya. Hi guys! Ayan. Oh my gosh! Kasama ko po ang aking mga kaibigan na mga stand-up comedian Share ha. sa Davao City. Ayan, this is actually, hindi niyo po siya makikilala masyado kasi makapatag, Beyonce po yung buhok niya. Ayan, dahil po nasubrahan sa color, na lustrin. So, mo ni siya si Wang Ising, magud siya kay nag-emote siya, kanang, namagod mo yung friend karon diri nga, how ti siya mo advise about love? Mo ni siya si My precious. Siyempre. Hi, my precious. Hello, Manay Kinita. Kasi yung ginainom, puti lagi ko. Oh, thank you so much. Thank you so much. Pag mag-ano ka ba, mag-face mask, apilong mo dili. Tanan, tayo na lang para kuan. Okay. Kasi ma-advise ni mo about love. Kay, actually, na ako'y friend ba nga nasakitan? Akong advice lang sa iya ha, actually. Kanang ugma in love man ta, ayaw ibuhos yun ang tanan. Nga no? Para dili po ka masakitan, ana ra. Dili masakitan ang... Oo. Kaya nga og ibuhos na gunuto tanan, basta love life na. Murag ka nang natay pinaagi nga mag-inom-inom na, mao na ikuano nimo para Ayun, hindi mo. How ka mag-advise of love life no? Nakay uyab? actually wala ko yung uyaw. Oh, ay pag-advise. Nalibog na tagtanaw. Okay, karon na kay pangutana kay when it comes to love manggod, namagud tay mga rules. Natay mga na ako'y friend manggod na medyo broken hearted siya. Correct. Kanang kumbaga nagbulag na siya sa iyang uyab. Dugay po. Uy, 1 year and 3 months. 1 year and 3 months. 1 year and 3 months. Oo. Okay. So, kung sa'yo mo ma-advise wang ising ka ng mangutana lang ko sa imuha, mano kailangan nimo buhian ng isa ka butang importante sa imuha na learn na nimo nga kauban siya perminti, na learn na nimo nga i-share ang life niya sa imuha. Mano kailangan maabot man jud ang point na mano ingon jud kag tama na. Oo. Ano? Gano'n yung kaingon ka nga tama na? Siyempre. Gusto mo ba pag Sige laban. Tambag ba niya para sa iyahan, no? Oo. Mano mo ingon ka nga? Imagine mo 1 year and 5 months. 3 months. 3 months. Ay kasuko. 1 year and 3 months, dugay-dugay po na. Tapos, syempre na mga memories. Tama. Memories, mga Live-in po sila. happiness. Nag-live-in pa po sila. Isa man na. Tapos, mano kailangan nimo buhian ang isa ka butang kanang mano mo ingon man kag tama na kanang sobra na ba jud nga kailangan na nimo buhian or gibuhian nimo siya kay gusto nimo maging happy siya. Gibuhian nimo siya kay tama na jud di na nimo siya gusto or gibuhian nimo siya kay gusto nimo maging happy siya. Ano man good kaysa magdugay naman nga mag-atikay pa mong duha. Sabi sige ilaro na rin mo sarili ba. Mo na ka makaingon na ka na tama tama na ang pag-ilad sa imong sarili kay kuan man gud sa sobra ng pag-ilad sa imong sarili imong sarili na pud ang madaot. Daot mo na sa akin. Basta naman na. Basta naman ay nalibog siya man. Ayun sakit. Iba ko siya. Okay, dali na sing. Okay na ni. Isisig pamaak. Okay, sing. Nanong ipadayon pa ba nimo ang usa ka relasyon kung kabalo ka at the end of the day na masakitan lang jud kay sakitan ra gyapon ka didto ra gyapon padulong. So Pero namo ko'y kasultihan nga ang gugma jud katapad jud anak ang kasakit. Mo kay ginatawag nga pag ma-in love ka napoy mga broken na mag-away na kani ba nga time kano sa ba ka mo ingon nga tama na. syempre makaingon ka nga tama na kay na feel na jud nimo ay kabalo na jud ka sa kamatuoran nga bisig unsaon pa nimo pagpaningkamot nga mag-work yung relasyon dili jud mag-work kay ngano kay lahi na iyang gihigugma lahi na iyang Besh. ikaw na pala So,
Ang may ay na. Kani nga kanta ni Nina nga, someday, someone's gonna love me the way I wanted you to need me someday. Mutuo ba ka na nga kanta? Or nakasabot ka, wala? Ano? Siguro. Namabot yun, no? Maabot yun siguro ang panahon, pero di na lang siguro yun nato pugson kung kung inana na lang. Pero, sure na ba jud ka nga nagkipag siya kay mura na lang mo biro nga ngay or mura nagsawa na ka? Dili, what I mean, dili nagsawa nga murag napulaan na ka sa kanang ginabuhat niya permit. Pero napulaan ako sa sa Ginabuhat niya. ay nakabalon ako sa akong sarili nga lahi na jud kanang murag lahi na yang so nganong Kung di ka mag-love isin, kay makadungog ko tanan na 100% hurot jud ako tanan. as in. So kanang kung kakabahan sa nakabalon na ka nga dili na ikaw yung happiness. Nganong ikulong man nimo siya ako dili na ako yung happiness. Nganong ikulong pamantika sa akong kuan sa kuha. Kasi Dili naman ka happy sa kuha. So gusto na ko happy ka. So bye. So let go nimo Let siya go, kay go, gusto kay- nimo maging happy siya. Pero kabalo ka inside nga dili pa jud kay sakit. Sobra. Dili na to magkuan ng kasakit pero para sa iya love kay tika kuan ako ang imong kalayaan go para ma-happy ka. Wow. Grabe nga sakripisyo na no. Oo. Kani nga kung naa pa ba mo yung chance, for example, mubalik siya sing, siya nga, sorry, karon i-priority na taka, i-priority na nako ang akong pagugma sa imuha. Unsay maano. Magbalik lang ta, mana siya. Siguro kung istorya siya na that time niya, kana nga time mo abot nga wala na jud ko'y love sa iya ha. Mawala na tanan. So dili na gid siguro puli pa mahitabo ka na magbalik pa mi pero mubalik siya nga ang love nako wala gyud nawala. Kaya na ko siya kuan basig mag-work pa. Kay So tagalin mo siya second Tagalog chance. okay, everybody sana Everybody deserves a second. karon mo kita deserve man gyud nato ang second chance Yeah. kay makamali man gyud ta. Correct. We're not perfect. Pero pag muhilak ba si Ising, pag muhilak ka, Kasi hilag ako na parang nagisa ko. dili kay for example ba, ikaw bilang pag muhilak ka Ising, kaya mo time na pag muhilak magdumot. Ikaw pag muhilak ka usa ka magdumot or mo let go na jud. Once na muhilak ko, ako na siyang ginapagawas ang akong sakit nga gibati. Wala dili na siya pagdumot kanang gusto lang nako ang kung baka nang gidala-dala gid ako gusto nako ipagawas para mawaman na ang tanan, mawala na ang tanan pag Kung naging kanta ang inyong relasyon, unsa nga kanta na? I love you goodbye. Ano I love you goodbye? Oo. Mo na ang last ay mo na ay dinuli ako. I love you, goodbye na. Unsa na? Mo na mong last shot. Ay! Unsay feeling? Actually ako mahadlo kung in love, mahadlo ko masakitan. Ikaw Ising, mahadlo ka kapila na ba jud ka na in love nga nasakitan? Kaduha na seryoso nga kanang uyab-uyab kat kanang murag seryoso jud. Kaduha kay tong permero kay kuan man to. 5 years man to ang pinaka permero. Oh my gosh. May pa siya magrelasyon siya kay 5 years, 1 year. Ako in taon, inuog ko 2 months ra. Bilong 2 minutes ra to day. Pag kita sa hayag wa na cancel. So Ising kanang sa imong imong karon situation. Kung naay kaparehan nimong situation, ano sa imong ma-advise? Kung kapare sa kong situation ang ma-advise lang nako sa inyo ha. Kung happy pa ka sa imong gusto mo wait lang manaya. Pwede Bisaya pero Dili dito sabi tayong question mami. Ay mami. kung naay kapareha sa imong nga sitwasyon ba nga gihugma pa niya ang tao pero kay murag kumangka kailangan na niya i-let go kay para mas mo happy to iyang gigugma miskin sakit sa iya ha. Iya na lang i-let go kay murag kapoy kanang sakit na pud sa part niya tapos gusto pud niya ma-happy tong gihigugma niya. Ano maguna pag mag-love gani kag isa ka tawo para sa kong sitwasyon ako. Pag mag-love isa ka tawo ayaw pag selfish kanang makasarili ka na gayng murag kuan gani mo imong kulungon gay siya nga love nimo siya dili ka kay love kay tika pero siya dili na siya happy ayaw ikuan ning ayaw
sino ay si tawag ka naman ay. Ayo siya murag i-show up murag Oo, kanang i-imprison. Oo, ayo siya kulunga. Kay dili na siya happy sa imuha. Kailangan buyan na nimo siya. Pero naman tay kasultian sa gugma good na fight for your love. Gi-fight ba nimo siya karon? Yes. Naman tay naman ko tay pag ginatawag nga murag og balay na pag magbuhat ka og balay kailangan pa nimo siya i-construct, nagpakag-agihan, pagguba sa mga anaani. Ang relasyon po mura po dog inana nga mo i-construct mo. So daghan mo pag-agihan ang mga problema, happiness, ikilig-kilig. Karon na mo sa problema. Ano man yun? Wala pa i-fight pa nimo siya or giunsa nimo gift? Diagi ba ka nga gi-fight nimo siya or wala? Yes. Many times. Ginapait ako na go. Kuan kaya pa na kun sa ani pa ni. Kuan na ba yung pila na may kapuan nagbulag. Murag pat nakatulo niya balik karon karon na ang pinakanabo na murag di na jud na may tabo kay ano naman jud ko siya naka-decide po siya tapos naka-decide po ko sige Pero ma-feel nimo nga ang iyang desisyon is jud sincere sa iyang heart or na feel nimo nga kanang niingon na lang pud siya kay ni give up naman ka. Kailan mo ko kanta ni Aiza di ba? Anong nangyari sa ating dalawa? Akala kanang kabalo man ko na pag ingon ako ato kanang happy siya kuan siya kanang murag isa nakagawas kanang sige murag nakagawas Amang nakalaya siya. nung nakalaya ba di ba sa akong sarili ko sige happy jud siya sa ina nga kuan sakit good siya pero upatay nahimo namagot kaning ising nakipangutan na sa imo namagot tay ginatawag nga totally break ug na po tay ginatawag nga cool off sama sa kanta ni Yang Constantino. Call off. Sarili ko'y hahanapin ko lang at ang panahon at ng oras ng aking pagkawala ay para lang sa ating dalawa. Kasi call off lang mo, besh. Oh, basi cool off lang. mo sa ko Di for example, ikaw. ay ako sa ko Oh. ako murag ako naman Ikaw ba target yun? Ikaw din ganita. wala na na jud okay na badawat man jud nimo proseso naman ang kinahanglan na dawaton jud nimo ang tanan usa pa nakasakit Now what if kanang gidawat na nimo no, na let go na ka, karon kay na niabot lain, mo balik siya. ano ba di ko Unsay buhaton kaya nimo? nga abot bag-o Oo. Udi ko tong sa bag-o ka dito pa magkasanat sa kita naka Now what? Tama Siyempre na, napa man kung love ito, nga ito. nabili. Oo. di man jud mawa naman jud bisig ganang si ex Kaya na gani. makita nimo naman jud pero kaya na nimo karon pa hinuon na magbalik kag love sa iya nga katong To isa. oo karon pa noon na nakamurag na nakailaing kuan mao pa no ibalik nimo sa iya ha Sa bagay. Kung ikaw ising, what if lang naay nanguyab sa imuha na nagustuhan na nimo siya no. Nang kumbaga nagustuhan nimo siya kay sweet love ang ginapangita nimo sa isa ka lalaki nakuha nimo sa iya ha. Karon katuy mong gibiyaan nga ex nimo nga nagbulag na mo. Dako kay kag love sa iya ha. Syempre sakit pa ka ito tapos karon mo balik na jud siya kanang iya na kang ready na jud siya sa serious kanang kanang ihatag na jud niya iyang 100% sa imuha. Nya timing na anay lain. Kung sao man na nimo. ay dili na ko sa iya hatong ex uy ex na ka bye na tama na di na ti ka balikan Nga dili pa man kay nimo love tong bag-o. Oo. Kumbaga naa pa may mas akong gugma ang pagbabasihan mas ang timbang nimo na pa man sa ex. para sa ko akong ex naman jud ka matawag na ka na ex so di although na So wala na yung second chance. Maybe this time. depende sa sitwasyon man ay Ha? depende jud sa sitwasyon Depende sa sitwasyon. Mm-mm. So naapay so di ka kaingog dili. Oo. basin No. Basin di ay. di mo ko nag-go ko balik dili ko depende guro So si Ising ba pag maggugma, for example lang wala kay love life. Si Ising pag mag-love life, ikaw as dili ka mag-ising as Lovina or as Joey Patos, as ikaw Jud. oh Kanang unsa ka masakitan kanang
mga mukab-kab baka yaw-yaw or magdumot lang or maghilom lang tiison unsa baka Once na masakitan ko man ay wala siya makabalo bisig isa. ay Ay, kanang- hilom ka mas hilom dili- siya, mas hilom. delikado Pero- gud na di ba Pag pag maano na Sa heart? inom ko ana, pag tay mag-inom makainom ko, diyan na ako ma-remember ang tanan memories and everything. Anak mo. Daggo kaya ako gluwa murag mais ka daggo ana. as in Ay, yun Ana, na, mas mag-break, ano. mura ko mag-break doon ka ng one yun, pero pag ano ako lang isa, di mo kabalo na kuan na ana. Bato, hindi ko kabalo. pero ano da ika kanang kung sa ano pa sa ano maghilig ka magtago og feelings Oo. mas delikado na di ba kay ano Kaya mag-ano siya. kay di ba mo naabot ko mga tao nga kanang ginakinkim lang nila ilang kasuko Maunang, ang ilaguma na ang uban ana prone to depression niya ang maunang depression dahilan. nga mag Mag ano ano. so which is hadlok po I attempt. Ayaw po. ayaw po daga pa ko Ayaw po, mapakatawa kaya makapakatawa. oo Dapat matabangay. ising ikaw ni agi kag depression Nakatry kung sa man daw ng depression kanang magpakamatay na Magpakamat- ka-depress ka wala ka sa imong mind Sarili. ba. bright ka lagi kay boy Nagi ko na man ay ano, katong first break. ako ni agi pug ko pero nagampo lang ko ikaw Ako niyagi ko pero wala mo ko nag-ingon nga mamatay. wa mo gihungong sa imo no ikaw mo ko lang founder Ako kanang murag padulong jud. Ako nang as in? ko kanang nasa sa muna kamatay ka puno murag mo jud nakasabot sa ko bisig isa. Murag feel na ko murag ako lang man jud. Ano man ni kanang. as in Oo, kanang ana ba kanang ganang. Na-try ako na Hapit ano ako na. jud. Oo, kanang ay hadang kanang ana ba kanang lain lang ko. pero giun sa nimo pag-overcome na siya nga stage tanan mo ko tao mo agi jud ana Oh, tanan wa ka siya kabalo nga ang tao sige katawa happy Oo, pero deep inside ka nang halo kapoy na ka nang dili na ko ana giun sa nimo pag-overcome ano lang kanang masalamat lang ko sa akong mga friend pod nga uban nga kanang suporta pod ba kanang atuon kag ko ana ikaw ana naman gyud naman ko kay mga friend nga kanang wala gyud history love life tapos ko mga friend nga gina-open ako akong love life kanang Oo. love life. ikaw gin ang sige na open na sa imo wala siya ginapin wala sa ko gina-open siya. so dili ka niya friend Kuan lang ko niya, katawanan na. Dili friend me pero naadyo ka nang Ah, dili siya gana, di dili siya mo di mo siya makatambal. Oo, di ko makatawag yapon sa iya. Mo nang siya di isa sa ko. so bagay din mo ni Shamsi mag-inom duha magtinambaganay mo no pero si ano katong ano ha back to depression tagi true friends jud dakog tabang ang friends friends, family. friends family support mo jud na ang solusyon what if kanang solo lang what if kung wala imong friends I imong don't to family mamatay siguro ko. as in so dako jud ay impact so sa tanan mga friends day nato no dako jud ay tabang labi na Oo. kanang sini mong istoryahon ng tao nga depressed advice nimo Labi kung sa po nimong depression nga kalipay na happy person makaika Dili mas gaw mo gudaw na niya na siya kauban dito sa ilang balay. maluyok pag ako. Kay pag siya ra daw isa murag na siya masudlan sa mo nahuna ba nga lain. uy kadlok mo Katong ko lang katong wala ko man abot pa na ako pa nang natulog dito kanang Oo, Kaya kato ako ako lang nilay- gusto ba niya nung mo ato ko sa ila to diri namata pa. naman ako alas kadlawon man ay ko. Wala sa mo sa mo. Mata ko siguro ana ba si lingkod lang. Isip tan og TV. Hindi na ko katulog niya sa may ano. Siguro nahuna na sa akong ano sa man para masubak man tanan eh. Magi pagka ug gabuntag ato di ba giana tika na adto na ay Ato na pwede na karon. pwede na ato karon gid. Gusto daw niya na siya kauban ato nga tayo. Pwede na kaadto na kakaron. Siya mo siya na ugba na ko mo agto so mao to ang ano dako jud impact jud ang mga Oo. ni mga friends ana ikaw ba ising ka ng unsa po nimong ano sa back ano ta ha, sa back to love life kaya ka mo mga ano ani unsa jud imong number one motto sa love life ano. titiisin ang lahat habang kaya pa ha? Ano ba? Una dyan, isa dyan na siya ano. Basta kaya pa nimo ano, happy pa ka nya di pa ka maapkuan, kaya pa nimo ang tanan. Kaya na ko mag-antos jud sa love lang. Pero naman ko yung ano na ang katambal sa love is ano sakit. Sakit ka nang nasakitan ka, Oo. kanang Di na ba siya mawala? o di na siya mawala. So, naman dyan lang, naman ko na yung level sa kasakit. Level 1, nasakitan ka. Level 2, level 3, level 4. Ginaunsa ni mo pag pagdawat. Hanto ni ano na lang ka ni give up na lang dayon ka. May balon, makabalo naman gud ka anang kung tama og dili pa. Naman yung na yung mga kuan siguro na
naabot sa punto na kanang kaingon jud ka ba na mao na gyud siya ang lahat kani na gyud siya mao na gyud siya time nga Tama na. dangon na nimong tanan Na, mangutan ako, third party or unsa ang third party kanang sa asa na relasyon dili ba sa imuha? wala ko relasyon single ko Single day siya. Sige, mangutan na lang ko. Usay dahilan kaya ng na third party or batasan. siguro ano lang Sa third party, nadala na siguro tanan no third party tapos batasan okay man batasan ano lang yun murag feel lang jud mo kanang ma-feel na gani mo nga dili na jud Wala ka na importante dili na jud ka importante sa iya kanang dili na kan basta wala na ka kanang bay na ka kanang kanang murag di na ka love kanang ma-feel man nimo na basi pag atik-atikon kanang atik-atikon ka sa imong kuan pero mapili mo na di jud ni tinuod ang ipakita ana mapil man nimo na di man nimo makita ay di man nimo pero maramdaman nimo ba maramdaman nimo sa imong kuan adi na ni siya di na gini mao nanay gyud na usab nanay na kuan mao na ako na feel nanay na usab nanay na Pero natural mo na, ikaw ba pag manakay uyab, ginabawalan nimo siya mag-textmate o social media na kay password. Ikaw, mo na pangutan na ha, pag naa ba kay uyab, ikabalo ka sa password sa imong sa iyang Sa Facebook, na kay access sa iyang cellphone, kabalo ka wala. wala pasagdana ko siya pero siya na Siya, access ako or na siya. Una fair na dili. ano fair Oh, mano ginapasagdan nimo imong uyab nga naa sa password sa Facebook? para ano ka ako nagsalig ko siya nagsalig ko So ikaw grabe ka mohatag og trust. Siya ang grabe kay mo hatag og kwan sa laki. pero Ah. siya muro kasi salig eh sige okay ra man tuloy basta ako sige ko Kaya ang FB, kaya nga yang magong FB manggod, ginahilabtan sa laki. Og nakukis, kinsa ko Bisa ma. naman yung undawan. Okay, Ano tama na. mabot kita diha ron. So, last na to is si kay magpadulong na jud ta sa The Boss! Oo. Last nimo sa advice sa mga kanang Kato ba manay. Uy, dili na ko ha. Manay, Dili ito na naman, ko ay. kuan. Si Ikat di ba katong dili ko singkuan si ako. dili ikat kay para bongga. Di man na ikaw. Dili Okay. gini ako. Sure jud ha dili na ikaw. Dili na. Okay, ising unsay imong ma-advise sa mga tao nga kusog kay mohatag og trust ug kusog kay mohatag og gugma. Sa mga, When kanos sila dapat unsay imong ma-advise na lang sa mga tao nga grabe mag-in love, grabe ma-in love. ano, sa mga ma-in love, ang ma-advise niyo ko sa inyo, ano man yun, ingon sila na pag may once daw na ma-in love ka, hatag lang daw ang katunga 50% lang daw, dili na mao. Basta ma-in love jud kay hatag lang jud, ihatag nimo ang tanan, love nimo siya. Unsa ba 50-50% nga tunga-tungaon pa man nimo. Ihatag nimo ang tanan pero andam ka sa sa posibilidad nga mahitabo nga masakitan jud ka. Ana, i-ready lang gyud atong sarili. Ana lang. Okay. Oo, basta mag-love ka, ayaw yung 50% katunga ayaw ibuhos tanan. Ibuhos mo tanan kay nag-love bang ka. Pero Correct. sama sa giingon, ang damo nimo ang kabatuura posibilidad nga mahitabo nga masakitan ka at the end of the day. Okay. Kanus ka dapat mo musukol sa kugma. Kanus ani mo siya dapat ipaglaban. O kanus dapat nimo ay ayaw na. Tama. Kung kaya pa nimo, makapil man ka na, kabalo ka sa imong sarili. Kaya pa nako ni, sige What kaya if- laban pa. What Pero if ka kung na dili na ayaw na, masakitan ra ka. mojo na ka na mo yung Oo. ma-feel nimo. Ma-feel naman nimo. Mga Kuan man ka, ano man ka, ay kay ni carry pa ni, kuan pa ni. Pero ma-feel po nimo nga usay nga ay di na pwede ka ng kapoy na ka na mo down na imong lawas, mo down na imong physical, imong emotion na tanan, mo ano na ka, makaingon na ka na stop na ni, dili na tama, dili na pwede nga padayon pa ko kay kan, mo padayon pa ka ikaw ray Okay, imong ikaw. sarili ra ang makaluluoy. Tama po. So, unsay imong motto sa love? Last. Love, love is Just a children's play. love is blind. Unsay imong advice? Love is blind. Asa may motto sa love? Wala ko yung motto eh. Labhag. Ikaw man yun sa yung motto sa love. Ako, motto na ko sa love. Ang love, Jude, is, it's like a dance. Parang sayaw. Parang dance. Kailangan duha mo manayaw para ma-create to nga routine. Dili pwede kanya-kanya higsayaw. Kay dili na siya sayaw nga mura na siya, it takes two to tango, kumbaga.
para saan naman ay naman yung iban mo sayaw nga isa lang. Kana siya. Mm. Dili na siya love kay Unsa siya siya lang ang tango? nag-effort. Siya lang man ang nag-effort. Ang love man good it's like give and take. Correct. Oo, dili nga porket for example. Ikaw lang, no? Oo, na ikaw na lang perminti, ikaw na lang perminti. So, Lain ka. dili na siya love, mura na siya kanang Ikaw rin ginaano. ikaw na lang ang nag-effort kumbaga sa nagbike ano na lang siya na lang ang ikaw na lang ang nagpedal sa pikas pedal siya kay wala na isabay na lang sa imo nga muna siya. Oh, kaya gani no. Kaya basta kabalo nakaana si kag bike niya sa pipikas wala na Wala na siya. siya. Wala na siya So, nag-effort. mapila hindi mo nakadugayan sige kalaban pa bike pa kahantod sa Tingala ka bugat na. bukat na kapoy na wala na kay na diya na ka di ayo naglaban tama na po Stop tama na. enough na para ayaw hulata pa na mo ka kanang mo down kag maayongan maglist na kag bangon ayon binli lang imong sarili si gamay kusog lang nga mulaban dili sa iya mulaban para sa imong sarili ana lang Ano, di ba? Ayos, kay tama na. Tama siya na sing. Tama na Laban siya. pa? Tama Sing na. pag last sing, kano sa kalas mong hila? Kano sa kalas naghila? Gahapon. ganina Ganina tayo, ganina. Umanda na unya kay Ganina. namugod na sila buhaton unya maniid kumbaga ang sa Digos Good Vibes gani chismosang silingan mang chismis ko unya abangan nyo yan sa susunod na kabanata. O ikaw i-challenge na kalas Unsa challenge mo sa ako? Manay kinita Manay kinita! o dito ito nong feel ko ikaw nagalupad-lupad dira sa sapa. Manay kinita! Thank you so much. thank you so much manay Thank you so much. Sa mga advice ni Ising na love, bantay na. Buwan, ako ko'y buhaton ani unya. Oo. Mga no parto!